Mga higala ko usdang maayong gabi kanyong tanan kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo magmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan og makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kaitasan sa mga langit. Sa gihapon Ginoo kami nagapasalamat kanimo nga hangtod niining mga panahuna. Pabilin pa kini nga programa sa kahanginan nga nagasabod sa binhi sa kaluwasan. Tuguti nga magapanalangin ka niini nga programa uban sa tanang mga naminaw nga pinaagi sa influensya sa Espiritu Santo ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamatuoran. Itugot mo unta o Dios nga sa dili pa mosira ang kaluwasan, ilang kakinabuhian ang mga butang nga uyon sa imong kabubuton, aron daghan ang maandam sa adlaw sa imong pagbalik diha sa gingharian sa langit. Daghang salamat nga ikaw magahatag ug magatubag sa among mga pagampo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan to gihapon nga sa di patamo adto sa pinakamin portion sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Sir, si Abner di ay ni ang inyong dugay ng tigpaminawan. Kana bang nagpapanggap nga unar, dili patingali na dugay nga nakapaminaw sa inyong program? Kay kanang mga teksto nga iyang gi encounter sa adlawng igpapahulay, kadaghan naman na sulod diha sa inyong program kay naa may daghang nagamit ni ana. Okay, siguro tulang bag-o man o dili basta kay mao ni iyang gikuan, mao ni tagaan na turog atensyon. Well, niya patay basahon. Mayong hapon kuya, nanganda nasad mi kuya kay amo gyud nga pamation tong gihisgutan ninyo kagabi nga inyong tubagon karon kang unar. Unsa man sa ding tawhana oy makapaduda man nga wala ni siya'y pagsabot. Aw hunoon sa bagay gisulti naman na nimo nga naay pilisupo, naay pilisupak. Busa tinuod gyud ang imong gipahayag sa kahanginan nga naay pilisupo ug pilisupak, usag gyud ani maigo si unar. Salamat sa pagbasa. Okay. Well, mga higala, dili lang ta mag-iban og daghan aning mga text messages dinhi sa atong cellphone aron makahatag tag taas-taas nga panahon apan sa dili pa ato nga ipa tan-aw usa ni Brother Libby ang ato nga monitor aron mahibaluan nato diing dapita ug diing lugar nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So mayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw, atong mga viewers no sa Pilipinas ug uban pang nasod sa kalibutan kung asa mamon dapita ron nahimutang. Kinasing-kasing mo namo nga gina-welcome nining tulumanon. Jesus is our hope. Makahimo na mahigala sa pagpadalag mga mensahe diri namo ni Brother John. Kung amoy mga importante nga mga messages, greetings ba, or mga pangutana ba kahinoon, ato na gina-welcome. Kanya, pwede po arin nyo ipagi sa comment section na to higala sa Facebook aron atong matagad ang inyong pangutana. Magahinan ta na og time sa pagtubag ang inyong pangutana.
Okay, ato na ning sugdan pagbasa makigala niya ato din gipahinumduman ang atong mga viewers, mga nag-follow sa atong programa. Palihog lang mga higala atong i-share no ngadto sa atong mga friend, atong mga loved ones, maminahal sa kinabuhi aron sila sad makapamati sa pulong sa Ginoo, masiran po sila sa mensahe may tungod sa pulong sa Ginoo. Okay, ato na ning sugdan pagbasa atong nakita dinhi si Brother Richard Burden Velarde sa Toronto, Canada. Mayong gabi mga kapaglaom. So good evening Brother Richard Velarde. Anya niya po si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi sa tanan. So good evening Sister Ginaline. Anya ato po nakita dinhi ang Riverside FM Cebu ang 93.0 MHz. So ingon siya ni on air nata diri mga bro. Okay, salamat kayo di mga sirs no. Atong gipasalamatan atong maabtikon nga station manager diya si Sir Cesar Bausin Molye o ang atong CEO nga si Sir Rigner Rapok. So thank you kayo diha no mga kahigalaan makaigsuunan. Nga pasalamatan sa natos Pastor Joel Tirana nga mao po'y nagpahiluna diha sa ato nga programa. So mga tigpaminaw diha sa Riverside FM sa South Cebu nga ri sa Negros Oriental kutob sa abot sa latos sa Riverside FM. So kamantaran gina-welcome nini nga programa sa Jesus is Our Hope. Okay niya pod si Macrita Roidas, salamat pod sa pagpakiguban. O niya pod si Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby, maingon sab sa mga kaigsunan nga tigpaminaw o sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. Anya niya po si Nana or si Sister Gay Marie Kalapuan. So salamat Sister Gay Marie. Kumusta mo karon diha sa Saudi Arabia? So hinaot pa ang Dios magauban kanimo kanunay og magpanalangin kanimo kanunay. Anya niya po si Munyaski Amistoso Alianik. Good evening ninyo sir. Shout out ko sa akong mama Soledad Amistoso o Papa Felipe Amistoso, sa akong pamangkin Ina Shen Amistoso o labi na sa duha nako ka mga anak si PG James Amistoso Alianik o Patrick Dave Amistoso Alianik nga anaa sila sa Kabalawan Sugod, Cebu, from Niralin Amistoso Alianik of Mandawi City. Thanks and God bless. So, salamat po kaayo. O niya po si Brother Rufino Moreno. Good evening nimo Brother Rufino. Ang Diyosan magpanalangin nimo uban sa imong tibuok panimalay. Okay, ato ning lantawon higala ang pikas nga screen, ato ning puli-pulihon. Ato ning basahon ang mga nag-send og heart, nagpasabot nga naglove sa ato nga program. Niya si Edelberto Rina Sumalinog, Luel Nodalo Estrera, Aragon Michelle, William Eddy, Arlene Bulambao Olyamot, Nana Elgira Cesar, Robas Wodi, Munyaski Amistoso Alianik, Virgilio Patindol Rivera, Nurlan Pagal, Basilio Tiro Notarion Jr., Roselyn Mainit. So good evening nimo day Roselyn, no? Ang Dios kanunay mag-uban kanimo diha sa Germany. Uban ni Sister Belin. Kanya niya po si Scout Ranger Senior o si Brother Ronilo Itang. Mauni ang mga nag-love sa ato nga program. Niya po mga nag-like sa ato nga programa. Ato nakita din ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz. Niya po si Brother Aniceto Preselias, Elmodam Flores, Tris Jamin Jaime, Basilio Tereo Nitarion Jr.,
Ginaline Lumuntad o Brother Rufino Moreno. Muna ato mga kita nag-like. O ni ato sang gipasalamatan ang tanan nato nga mga kahigalaan nga nagamit pod og mga sound system diri sa Negros o niya diri sa probinsya sa Biliran, probinsya sa Leyte o niya dinhi sa Camotes Island, sa Bantayan Island o dinhi sa Northern Cebu. Daghang nagamit pini og mga sound system, mga higala nato nga naminaw sa inyong mga silingan nga naglanog-lanog ang atong programa. Kinasing-kasing mo na mo nga gina-welcome karong gabi una. Sa tanan nga mga viewers nato karon, ato nga gina-welcome mga kilan. Alang sa wa pa makasulay og tan-aw sa atong live mahigala sa Facebook, i-search lang ninyo diha sa inyong Facebook ang DYCM Bugo Adventist. Akong sublion, DYCM Bugo Adventist. Inyo din na makita ang ato nga programa. O niya po si Sister Chari de la Cruz Nogas. Niya may gabi ni Brother Dodo. Oban sa imong mga kabataan, Sister Chari. Welcome sa atong programa. Tanan nga naminaw karon subjects pabuli. Mga naglanog-lanog ng mga sound system. Ang tanan ato nga gina-welcome. Okay, ato rin tanawon mga higala ang ato sad nga messenger. Niya po ato mga nakita din nga nagtanaw. Niya sila Sabeth Tunyakaw, Nidia, Chari de la Cruz Nogas. Niya ato pong nakita din sila si Giovanni Cabaluna Canilio. So maing gabi inyong tanan dia. Niya good evening sad ni Dungnap Ritoya. So gikan diri sa studio Dungnap mosirit dayon ko diha alang sa ato nga crusade. Mainguman si Brother John Dihito, sirit po ni siya nga tos kamansilis sa crusade pod nga ayan numalahan dito. So mga kahigalaan nato karong gabi na nga sabisan diin nga lugar karon nga dinhi sa sakop sa Central Visayan Conference, nagani madunggan ninyo nga naghimo og mga Bible seminars, mga purok o nakalaing mga lugar. Sulay ni pagtambong higala kay inyong masabtan yun ang pulong sa Ginoo sa tinaw gayod, no? Okay. Padayon ta sunahan ato na ning basahon, Brother John. Wa na kay ipadangat kay ato ning tan-awon kadtong pangutana nga ato nga gi-screenshot, no? Ato ning tan-awon. Okay, ato na matagaan og taas-taas nga panahon, Brother Libby. Niya pa'y daghan nga basahonon pero ato lang gyud na nga ikuan usa urong kay aron nga dili kaita maapiki o mahagipot sa atong oras. Okay. Mo ni pangutana, Brother John, katong nag-idiha sa buhat mato na buhat. Okay. Sa buhat Kapitulo 20, versikulo 7 o sa buhat 2:46. Mo to'y imong di ba screenshot mo to nimo Dara itong basahon. Buhat 20, versikulo 7. On Sunday, on the first day of the week. Manay iyang ingon din sa 20, versikulo 7. Kang on-ar manino, ato i-clarify. Yan ang on-ar. Di pag-iisa niya kapangutana, ingon siya nga buhat 2:46 giingon adlaw-adlaw. Mora ni. Ang iyang duha ka bersikulo buhat 20 bersikulo 7 o buhat 2:46 boting ipalutaw nga ang pagsimba o igpapahulay dili na Sabado kundi Domingo na. Nya isa pod adlaw-adlaw. So para niya tanang adlaw pod. Okay, yes, Million Silasol, good eves, mga kapaglaom, watching from Campurog, Bilyaba, Leyte. So akong ihatag panahon ni Brad John alang sa unang pagtubag sa pangutana. Okay, daghang salamat Brother Libby. Kining bersikulo nga gipadala ni Brother On-R, dili lang kay siya mo'y naglaom, nagamit ini. In short, dili lang kay siya mo'y nabiktima sa sayop nga paghuna-huna o pagsabot nga ang Sunday mo'y kahalili o puli sa adlaw nga Sabado. Yes, tinuod na, Brother On-R, uban sa tanang mga naminaw.
Sunday. First day sa uban nga mga translation. So magisugot kanang first day masabot gihapon nimo kay ang unang adlaw Domingo. Ug maghisgot og Sunday kay bawta nga ang Sunday is the first day of the week. Masabot ra gihapon na. Pero ang usa sa mga butang gyud nga among gikahibulong diri kung nganong nabutaan ang inyong salabutan mahitungod ni ining bersikulo nga inyong gihuna-huna o giisip nga ang Domingo mauna ang adlaw nga igpapahulay. Kana bang pagbasa og Sunday o first day, pag mabanggit na gani na, duna mo'y inyong kaugalingong konklusyon. Kana bang word nga, therefore, busa Domingo na ang adlaw nga igpapahulay. Brother Unar, kung ang imong tuyo ang pagpahimaya man o pagpahimuot sa Ginoo, kung ang imong tuyo kamatuoran o kaluwasan, wala gyoy katarungan ni rason nga imong pagahion ang imong kasing-kasing. So niya, sa dili pa ko mo touch dian ng imuhang bersikulong gigamit, sulay ko nun sa pagpamalandong o pagsabot kay makapamalandong ka man, makasabot man ka. Ako bisan gamay walay lama sa akong panghuna-huna nga duna kay sayad sa panghuna-huna o pangutok. Insakto gyud ka, kumpleto gyud ka, makasabot ka. Dili kay wa ko maghuna-huna nga duna kay ingonta sa sinultihan pa sa uban nga may giring. Wa kumpleto ka. Busa sayang ug anugon nga maunay imong pagkatao unya dili nimo kayang dawaton ang kamatuoran. Pamatii ko nun niya kung basahon niya sa dinhi sa kananaang kining ato naman ning gibasa gyud dinhi sa confraternity dili confraternity kananaang kuani dinhi sa kinini ang Biblia nga gitawag og wa man ni kananaang contemporary dili confraternity lay na sayop ko contemporary English Bible or English version niya akong basahon ni you have 6 days when you can do your work. Tuguti lang ko brother on R wa ko nag-in-English pagsulti kay sa herba di nimo maapas magukod ang pagsabot. Nagbasa ra ko sa Biblia nga in English. Unya naa may mga bata maminaw hinoon ang mga bata karon usahay mutupong naman sa kaintelihente sa salabutan sa mga hamtong. Pero dili man gyud tanan naapoy mga inunta atong mga ginikanan tigulang na nga wa naabot nila sa una ang naabot karon sa kadaghanan. So tuguti lang nga ako ning i-translate, no? You have 6 days when you can do your work. Aduna kamoy unom kaadlaw sa pagbuhat sa inyong mga bulhaton. But the 7th day, timan ini, brother Unar, uban sa nang naminaw, kumbinsido ka nga ang first day is Sunday, busa imposible nga di ka makumbinsi nga ang 7th day is Saturday. Kanya, but the 7th day of each week, apan ang ikapitong adlaw sa matag simana, is holy because it belongs to me. Ang matag ikapitong adlaw sa simana balaan o kinialang gyud kanako. No matter where you live, tandaan nimo brother on R, ayaw saya nga ang kahigayunan nga nahatag sa imo nga imong nakaplagan nga imong mabatian ang pulong sa Dios kay ang pulong sa Dios kamatuoran. Ingon no matter where you live, kun diin ka man gyud nagpuyo na may katarungan sa uban sa Israel ra na man ilang rason. Pero gisgutan din no matter where you live, kung diin man gyud ka nagpuyo, so ayaw anang hunahunang didto lang sa Israel. Sunod atong basahon. You must you must rest on the Sabbath. Kung diin man ka dapitan nagpuyo, kinahanglan magpalhulay ka sa adlaw nga Sabado. And come together for worship. An hour agad.
Ha? And come together for worship. Unya, kamo magbuot na malang mog unsang adlaw ang inyong isimba. Magsimba mog Domingo, Huwebes, Miyerkules, or Sabado, pwede ra. Ha? Sa laktod pagkasulti, pag ingon palag 6 days, wa na mo ana kalusot nga you can do your work. Unya dangingon din nga you must rest on the Sabbath and come together for worship. Unya niya ang last portion nangingon, this law will never change. Tanawa, kining gihisgutan, this law will never change sa imong huna-huna. Ang Domingo ba gikapuli sa adlaw Sabado? Brother Unar, kung dili pagyud ka mudawat ani, ako na lang hunahunaon nga dili kaluwasan imong gusto, dili ka matuoran. Ha? Gawas nga imong garbo, imong ipaubos kay ang Dios mahimuot niya na. But tandaan nimo, this law will never change. Busa kanang imong paghunahuna o inyong paghunahuna nga Domingo mauna ang adlaw igpapahulay puli sa Sabado, dili gid na muhaom. Ha? Unya, kung atong tan-aw dinhi kining imong bersikulo, Brother Unar, dinhi sa Buhat Kapitulo 20, versikulo 7, kung naghisgot ba dinhi nga ang Domingo mauna ang adlaw nga igpapahulay. Unya niaw ako masahon. Og sa nahaunang adlaw sa simana, sa nagkatigom kami aron sa pagpikas-pikas sa tinapay. Sa sila nga nagtigom, sa unang adlaw simana nagpasabot Domingo, nagtigom sila aron ba sa pagpahulay, ingo dinhi aron ba sa pagsimba, kundili aron sa pagpikas-pikas sa tinapay. Kung mahimo, Brother Unar, uban sa nang naminaw, i-apply nyo ni kining gitawag og contextual study, contextual understanding. Kay kung dili ninyo ni i-apil nga mga bahina, natural nga ang nasulat diha sa Biblia inyong tagaan sa inyong kaugalingon o sarili nga interpretasyon. Sama ni karon nagisgot unang adlaw sa simana. Kay naay unang adlaw sa semana, Domingo na, igpapahulay. Dili man na mo'y gipasabot aning bersikuluha, Brother Unar, uban sa tanang mga naminaw. Ang ilang panagtigom, dili sa pagpahulay sa adlaw Domingo, kundi aron sa pagpikas-pikas sa tinapay. Ato nirong mapaladman ron. Si Pablo nga may tuyo sa paggikan sa pagkasunod nga adlaw, nakigsultianay kanila og iyang gitaas ang iyang pakigpulong hangtod sa tungang gabii. This time, kini siya dili ni adlaw, kundili gabii. Unya kay mura ba ni og farewell party nila, nagtigom sila aron sa pagpikas-pikas tinapay. Doon na sila ba'y ingnunta nga kanang panagtagbo nga mag-usa silang pangaon. Mag-usa silang pangaon. Kay si Pablo, pagkasunod adlaw, mugi ka naman og iyang gituyo nga ang iyang pagpigpulong hangtod sa tungang gabii. Nakuha ni mo ni Brother Unar. Karon kining bersikuluha, imo bagod ni nga kuan, imo bagod ni nga masabot di ay nga Domingo na ang adlaw ipapahulay tungod kay nagmensyon og unang adlaw sa semana. Brother Unar, kung ingon ana naman lang gani kanunay ang imuhang pagsabot sa nasulat, mas maayo siguro nga magkinahanglan ka og tao nga maka-tutor o makapasabot nimo sa matag bersikulo nga imong gigunitan. Kay aron nga dili nimo matagaan sa imong kaugalingong sayop nga pagsabot. Akong basahon din hiyo, kay usahay ra ba pod na ay mga translations Biblia nga di nimo dawaton kay mura bag magpatuo hinuon ka nga ikaw mo'y husto. O niya ko ning basahon na dinhi sa maong bersikulo gihapon sa Buhat Kapitulo 20 versikulo 7. Timan og unsa ni siya sa Buhat Kapitulo 20 versikulo 7 akong basahon
Aniya, nag-ingon dinhi. On Sunday, niya na, nilutaw na gyud sa atong gibasa unang adlaw sa semana. Pero bisag hisgot pag unang adlaw sa semana, masabot ni muna nga Domingo kay wa may laing adlaw nga unang adlaw semana Domingo man. Pero dinhi atong basahon, on Sunday we gathered for a communion service. Nagpundok sila, nagtigom sila, tungod sa ilang gitawag communion service. Unya ipadayon na itong basa, with Paul preaching, and since he was leaving the next day, he took until midnight. Gabi ini. Ug mauning bersikuluhay inyong gunitan. Anong adlaw mo? Tandaan mo Brother Onar. Naghisgutan dinhi. Ngano man nga naghisgot dinhi og kuan kinini ang Sunday. Sa uban ana, after Sabbath, subang translation kay ang Biblia from sunset to sunset man, gikan sa pagsalop sa adlaw ngadto sa pagsalop sa adlaw. Busa pagsalop gyud pag sunset, including nga kana siya naihap na nga unang adlaw. Well, akong basahon dinhi Brother Onar. Ato dinhi sa kanana ang kuan, dinhi sa today's English version. Pamatii nagingon dinhi. On Saturday evening, tandaan, nagisgot sa ubang translation unang adlaw sa semana, ang uban nagisgot Sunday tungod kay lagi bisan asa aning gisgutan maura gihapon ang gipasabot wa magkalahi. Nagingon dinhi on Saturday evening. Sabadones gabi nagingon dinhi we gathered together for the fellowship meal. Nagpahulay ba sila ni ilan ning fellowship meal. Nagtagbo sila na nagtigom sila alang sa ilaha nga fellowship meal. Unya nag-ingon dinhi matud pa Paul spoke to the people and kept on speaking until midnight since he was going to leave the next day. So, klaro kayo, tinaw gikay ni dinhi ang gihisgutan nga wa man gyud ni naghisgot og adlaw ning igpapahulay ang Domingo. Nahawkam nga niabot man gyud na si imong unahuna Brother Ronan. Nga dili man na mo'y gipasabot unta sa bersikulo nga imong gigamit, pero nganong naingon ana man ang imuhang pagsabot. Sakto gyud si Kristo namulong siya sa Mateo 22, 29, ingon si Jesus, o kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, nangasayop kamo kaywa kamo makasabot sa kasulatan. Mo na gisulti, Brother Onar. Well, akong basahon na po dinhi sa the Word of God, sa pulong sa Diyos, the same chapter and verse. Nag-ingon dinhi, sa Sabado sa gabi, nagtigom kami alang sa pagpikas-pikas sa paan. Og tungod kay si Pablo, mulawig na sa pagkasunod nga adlaw, nagwali siya hangtod sa tungang gabi. Gabi. Maura gyud gihapon ang mga gipasabot bisan og adunay lain-lain nga setting o arrangement sa pagkasulat o pagkasulti, pero maura ang gipasabot, maurang butanga ang gipasabot. Ug ngano nga wa man kaning sabot sa butang nga nasulat dinhi sa bersikulo nga imong gibasa. So tandaan nimo na wa ni maghisgot baya gyud og kanini ang kuan ang Domingo mauna ang igpapahulay. Well, imong gisunod ang buhat 2:46. Siguro nakaligtaan nimo ang nahunang Korinto 16:1 ug 2, 16:2. Gamitunon man sa nila kanini ang Brother Onar o ninyo. Nakaligtaan lang ninimo. So ako na lang ning ipakapin ay aron ba po gyud nga kanini ang makuha nimo ang sentido sa kamatuoran nga nasulat dinhis bala ang kasulatan. Sa nahaunang Korinto, Kapitulo 16, ingon ni ini Brother Onaro, ang gisulti, Kapitulo 16, 1 ug 2. Nag-ingon dinhi. Ari usata sa 2:1. Niya, sa nahaunang adlaw sa adlaw sa matag simana, o niya, tanawa, sa nahaunang adlaw sa matag simana. Akong basaho dinhi sa kanang today's English version kung unsay
sulti gipasabot ani dinhi sa kininiang 1 Corinthians chapter 16 verse 2. Kung basahon na aron nga dili na bagyod kamahayan pa Brother Unar ang mga kahigayunan nga imong nadungog ang kamatuoran. Okay, dinhi sa 16:2 akong basahon na nag-ingon dinhi sa ining bersikulo ha. Okay, matud pa dinhi sa maong bersikulo on the first day of the week. Lagyan on the first day of every week. Ang gigamit to of every week, it's of you must put aside some money in some money niya gisgutan dinhi nga sa matag adlaw sa semana na magkuha na gid sila gahin sila og salapi. Niya akong balikan dinhi sa nahaunang adlaw sa semana ang matag usa kaninyo kinahanglan magagahin ug magtigom sumala sa iyang pag-uswag aron nga inig-abot ko diha dili na kinahanglan himuon pa ang pagpaamutay. Kining Domingo sa panahon sa mga apostolis gihimo raning collection day sa ilang mga amot. Pamati ini ang 16:1 og mahitungod sa amot alang sa mga balaan. So, ang Domingo, unang adlaw sa ilang panahon, gihimo nila ning collection day. Kay aron kung moabot si Apostol Pablo, dili na kay manguan pa, mag-solicit pa sa ilang mga amot, kay naandam naman na daan. So, dinhi, Brother Unar, angay kagyud unta gyud gani, nga muluhod sa imuhang duha ka tuhod, pagpasalamat sa Ginoo, nga imong nabatian ang kamaturan, imong nabatian ang kahayag, pero ambot og ngano pod nga ang imong kasing-kasing nagpili man sa kanunay sa pagsupak kay lagi na di man sad na mahitabo nga magkapariha ang tao kay naam lagi pilisupo o pilisupak malas ka lang nga na kuang kaaning bahina natumong ka pero may kahigayunan pa nga magbago ka mag-usab ka niya kanang imong kuan Brother Unar kanang imong gidawat nga sweldo gikan sa inyong organisasyon dili man na nagpasabot nga og dili ka na mosunod sa ilahang gikuan putlan ka sa sweldo unya kanini ang di ka na mabuhi ra gihapon ka nga naman unaw naagod si Elias dito sa suba sa Chiret nagtago gipadad-an gani siya sa Ginoo pinagis uwak og makaon sa imong pagbarog sa kamatuoran og itiwalag ka huna-hunaa nga ang Dios adunay daghang mga paagi dili ka pagutman ayaw papugong ni anang imong propesyon ayaw papugong ni anang imong sweldo kay dili man na mo'y makaluwas nimo kay ang tao maluwas pinaagis pagsunod niya sa kabubuton sa Ginoo Mateo 7:21 unya pagsunod pa ba ng imo nga imo namang gisupak niya kung ato ning basahon kining bersikulo nga imong gikuan sumala sa Buhat 2:46 kay mao man so natagan na nato na og kasulbaran pagpasabot ka ng 20 city sa buhat so anhita sa 2:46 sa kinini ang buhat unsay gisulti dinhi niya og sa adlaw-adlaw sila na nagpadayon sa paghiusa didto sa templo kalog. Sa imong huna-huna, Brother Unar, pwede ra adlaw-adlaw igpapahulay? Adlaw igpapahulay? Alalahanin nimo nga ang Ginoo nagdun 6 days shalt thou labor do all thy work. Unsaon pa man nimo pagtrabaho kung adlaw-adlaw na lang ka magpahulay? Unya, kining gihisgutan dinhi og sa adlaw-adlaw sila nagpadayon sa paghiusa didto sa templo. Wa man ni nagpasabot nga ang tanang tao naghiusa lang didto at didto sa adlaw-adlaw sa templo, padayon sila og sa pagpikas-pikas sa tinapay sa ilang kabalayan og sa pagpangaon nga dinuyugan sa kasadya ug kayano sa kasing-kasing. Tanawa. Naghisgot bago ni nga unang adlaw igpapahulay. Wala. Brother Unar, siyaro naman po.
kung imo paging ikulipa ang kamatuoran nga imong nabatian. Ang totoo lang, Brother Onar, ako lang hapitan po ni Tagalog kay dito sa inyohang New Era University, Tagalog man. Mabitaw na nga bisag unsa ka Bisaya sa inyong mga ministro. Pag-abot sa oras pagsimba, halo gyud. May Tagalog, may dili, may Bisaya. Ang totoo lang, Brother Onar, ito na ang tamang pagkakataon na didilatin mo ang iyong mata, huwag kang magpabingi-bingian, huwag kang magpabulag-bulagan. Sa tinuod lang, Brother Onar. Sa dinhi sa atong gibasa, wani adlaw-adlaw. But mapasabot nga tanang adlaw, huwag pahulay ka, pwede ra, wa na. Dili na mo'y gipasabot. O kining 2:46, wa sa gyud pod sugua ang taon ini nga magkuan kanini ang magpahulay sa unang adlaw sa simana. Nga ni ang mga apostolis na nagsimba sila. Adlaw Sabado. Unya ang kamo na unsa man mo bisag unsa ra man ang inyo. Unya moingon mo nga kamo naa sa kamaturan, kamo naa sa insakto, o unya dad-on ninyo inyong kuhaon ang emosyon sa mga membro. O Ama, ipaghiganti mo ang iyong bayan. O Ama, mamamatay kami dito sa iglesia. Pastilan, Brother Onar, pila man ka mga tudlo nga magtulisok sa inyo sa adlaw sa katapusan nga inyong giguyod ang tao diya sa sayop nga mga pagtuluna. Maunang gisultis Biblia ang buta, gaguyod ug buta sa gahong mga hulog silang duha. Ang mga pangulo na butaan sa kamatuoran, ang membro na butaan sa kamatuoran. Ang tinuod, Brother Onar, dili basta-basta ang gidaghanon unya sa mga tao nga magsisi sa inyo tungod kay ang tao inyong gitudloan sa sayop nga pagtudlo. Mauna nga kung moingon mong husto ng inyong pagtudlo, bikono, ipabarog kuno na, i-chat na diri, i-text na diri. Sulti ipod mi ninyo kay kamo maghay insakto, kamo maghay tinuod. I-text na diri kuno i-chat kuno na diri kay ato nang basahon. Unya kami inyong masultian sa kamatuoran ug daghan pod nga mga tawo inyong kasultian kay daghan mang naminaw nining atong programa. By the way, Brother Onar, sultihan ta ka. Niadtong milabay nga Sabado, doon na mo'y membro nga nanawag sa ako o unya ako na lang siyang giingnan nga mag-uban na lang tas pagsimba. O unya ning sulti siya sa ako nga pwede na ba siyang mabautismuhan. But sabton ba nga ang mga membro mas may intelihente pagsalabutan kaysa inyong mga pangulo? Nga makasabot pa sa pulong sa Diyos. Si Kristo namulong, Mateo 22:29, nangasayop kamo kay wa kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Diyos. Brother Onar, sa adlaw unya sa katapusan, wala gid kay laing mabasol ang imurang kaugalingon kay ang kamatuoran imo na nabatian og nadunggan. Naara na sa imo, padayon ka sa imong pagkapilisupo, imong pagkapilisupak. Unya ang mga tao nakabantay naman sa imo, doon na sila'y kanang gitawag og ingnunta na lang bad reaction, ingnunta na tungod kay ilang yun na daghang mag-text. Usahay, muhangyo na lang ko, di ko na lang ni basahon kay naaman na'y pamilya pod, unya maawawan unya na. Lili maahimo ang ato dinhi pakigdait, dili ang pakigpahit. So, unsay mahimong reaksyon sa ubang mga listener, ikaw ra gyud ni ana mo'y naghimo. Og hinaot pa ang karong gabiuna, imong madawat, nasabtan ang kamatuoran, dawata ang kamatuoran. Kay sa adlaw unya sa katapusan, ang mga taong nagkinabuhi diha sa kamatuoran, ilang maangkon ang kaluwasan. Kinsa ning kamatuoran? Juan 14:6, si Kristo. Ang kamatuoran, ang Biblia nagpamatod si Kristo Dios, dawata na. Sunod, Salmo 119, 142, ang kamatuoran mao ang kasuguan. Busa ayaw himua nga kanang ikaupat nga sugos na pulo kasugo imong ilisag Domingo kay giingos Ginoo, this law will never change. Ayaw kalimot
nga ang nagbantay sa kinatibukan sa kasuguan apan naglapas siya sa usa ka bahin, siya nahimong malinapason sa tanan. Salamat Brother Unar, uban sa tanang mga naminaw, dalaygon ang Dios, mabuhay ka. Brother Libby. Okay, digon salamat, Brother John. So, ato ning basahon ni ay mga mensahe. Okay, ato ning tanaw ni galan ay mga reactions no niya si Brother On R. Wala ko nag-ingon nga hulip na wala ko nag-ingon nga hulip sa adlaw Kadali lang Brother Sabado. Libby. Kadali lang Brother Libby. Wa man pug ko'y gisulti nga nag-ingon ka nga hulip na sa adlaw Sabado. Wa ko mag-ingon. Kining bersikulo ha, imo ning gipadala agig encounter sa adlaw Sabado. Nga mauna ang adlaw nga igpapahulay. Unsa may imong tumong ug katuyuan kuno aber nga kanang bersikulo ha imo nang gipadala diri. Ipailan nimo nga ang Domingo igpapahulay pod. Unya kay usa ra man ka adlaw gipapahulay, unom ka adlaw patrabaon ka sa adlaw kapito usa ka adlaw gipapahulay alang sa Ginoo. Ayaw pagsigig kisi-kisi Brother Onar. Ayaw anang palusot-lusot ba? Kay dili gagyod kalusot dinhis kamatuoran sa balaang kasulatan. Thank you Brother Onar. You are very welcome. Okay, ngon sa ni wala ko nag-ingon nga hulip kana sa Sabado nga adlaw gipahulay. Wala kami doktrina nga Domingo na ang adlaw gipahulay. Gani wala kami doktrina nga magbantay sa adlaw gipahulay. Ang ako dira kay giingon dira sa nga sila nga nagkatigom og nagsimba sa kanang mga adlaw. Ayaw ninyo laina pagsabot. Kadali lang Brother Onar. Og kana sang bersikulo ha nga imong basihan, wa po na naghisgot nga nagtigom sila kay magsimba. Wa oy balik og basa. Ang ilang panagtigom kay magpikas-pikas sa tinapay. Klaro? Okay niya po si Brother Pipi Layon. Good evening mga Brad. Brad John o Brad Lib from Argawanon. So good evening no, Brother Pipi. Niya po si On R, yang mga palo, pataka lang jud mog. Pangagpas ba haha. Wala ninyo klaruha kung unsa jud akong punto anang bahina. O niya gabuot ra po di ay okay, saan to? O niya gabuot rapo di ay tung mga apostol nga adlaw-adlaw sila nagkatigom aron sa pagsimba ha pag-sure bradoy. Nagkalayo ka na gyud sa kamaturan Brother Onar. Nagpataka ka na lang gyud kay wa gyoy mabasa nimos buhat 2:46 adlaw-adlaw silang nagtigom aron sa pagsimba. Nagpikas-pikas sila sa tinapay. Ayaw lagi mo ingong kang nagpataka o ang sabot ayaw kay ang mga tao hingkod na dili nimo madala dili pares inyong membro ba nga sa inyong isulti duko tuo po dayon kanang buhat 2:46 ang mga apostolis nagbuot-buot nga nagtigom sila adlaw oras pagsimba pagsimba bago nang gisgutan diha pagpikas-pikas sa tinapay. Ang Ginoo Brother Onar duna untay special nga kananaang atensyon para nimo nga madala kas kamatuoran pero magdumili gyud ka wa nay problema basta nakahibaw ka na. Okay niya po si Brother Glover Sayod. So Brother Roy, may gabi nimo diha. Ingon siya ni mayong gabi ninyo kuya. God bless natong tanan. So God bless also ninyo diha sa Mabuli no. Itong mga silingan. Niya po diri. Okay, Brother Ronilo Itang. Brother, gitubag lang ang imong gitext. Bro, paminaw sab. Okay, tambag to ni Brother Ronilo. Niya po si Brother Edwin Otarte, si Amin. O niya si Brother On R sa kinaham ninyong mga ninyong The Living Bible Brad nag-ingon nga the worship together regularly. Okay. Brother Onar, kana bang ingon nimong kinaham
tanang Biblia amo ng kinaham. Pero naa may nagkalain-lain nga mga version o translation, natural ato ng gamiton aron pagpaklaro sa pagpatinaw, pagpasayon sa pagsabot sa mga naminaw. Pero dili pagyud ka, dili naman sad mi matingalas inyo, kay ang naas Biblia inyong gisupak. Tiaw mo na, wa mo'y doktrina nga magpahulay sa adlaw ipapahulay. Unya karon kay naa magyud na sa Biblia. Yang anong wa man na ninyo idoktrina? Kay mga pilisupak lagi mo. Okay niya po si Majlia Muñez, Paskang Gahia makasabot. Brother Ronar, kini si Lia Madelia Muñez, active member ninyo ni dinhi sa maharat baning inyo ha, Mader ni adto tuana ni Ros Manila. Bago ni adtong Manila nabautismuhan na ni listener po ni sa radyo. Okay niya po si Elpidia Coro, maayong gabi ninyo duha mga Brad Lib o Brad John. Okay niya po si Edward Genereyes, good evening sa tanan, watching from General Santos City. O niya, ni pagyod, makapuol siya og mangutana o niya og tubagon mo supak. Mo kisi-kisi lagi mo bitaw ni close-minded man siya. Sagdi lang kay wa man pud ko nag-after niya god. Nag-open lang siya sunahuna sa kadaghanan nga mga naminaw. Mablis ang uban og siya dili ang uban daghan mang naminaw. Okay, niapil kang unar sa Acts 2:46. They followed a daily discipline of worship in the temple. Be klaruha ko no di unsa nang bersyon na kay wa may worship o pagsimba ding isgutan sa buhat 2:46. Adlaw-adlaw silang nagpadayon sa pagpikas-pikas sa tinapay. Ang iyang kuha nga translation ang kay And the Living Bible. Amaw lagi. Oh. Unya naa kanor ana naghisgutan niya ang The Living Bible 2:46. Tuguti lang brother living nga ako nga kuanon kay daghang kay anugon kay mga naminaw nga dili maka. Ako masahaw ni brother Onar ha ang buhat buhat 2:46 sa The Living Bible kung kanana ang gisulti pa diha sa imong gisulti niya ako masahon na. Unya ayuha og sabot ang nasulat dili kay imong hatagan sa imong kaugalingong konklusyon. Ayaw pakiglali sa pulong sa Dios kay only nga ang makiglali sa pulong sa Dios si Satanas ra. Unya imong kuhaon ang lugar ning Satanas. O niya ako masahon ha kung naghisgot ba dinhi nga kinini ang kuan manimba o magpahulay ba? Wa. Na 2:46 sa buhat ingon ani ang gisulti brother on Ars Acts 2:46 niya kung basahon unsay kuan dinhi unsay sulti ani dinhi ining bersikulo 2:46 okay niya pamatiha they worship together regularly at the temple each day, meet in a small groups in homes for communion and shared their meals with great joy and thankfulness. Bikono, balik-balika kuno ni og basa, kung naghisgot ba dinhi nga igpapahulay ni. Kay kining hisgutan, they worship together regularly at the temple each day. Kung imo ning sundon, unsa pa may imong trabahoon sa unom ka adlaw kay each day man matag adlaw man gyud. Unya be balik-balika kung gihisgutan ba dinhi nga adlaw ning igpapahulay wa. Unya imo gyung i-insert na ang kuan kanang Domingo mo igpapahulay ang atong gihisgutan sa nangagi ang adlaw igpapahulay. Unya Saturday, Sabado imo gyung i-insert ang Sunday. Okay, napagid siya iyang iyang follow up. Iyon siya rin nga basahan na brad kadaghan na sa akong gisyan. O niya napagid siya rin of Korea. O lagi, kung doon na unta pud kay pamatasan, guwa pa lang yun ka magpapansin, daghan ang naminaw, tagaig higayon ang uban. Mo bitaws nangaging gabi ining ingon si Brother Libby,
nga kini lang unang gabi na kay tagaan tog higayon ang uban imo mang ilugan ang uban nganuman wa man kay respeto sa ubang naminaw unya moingong kagadaghan sa imong gisgutan ang gusto nimong ipasabot nga ang tanan natong oras diri igahin ra gis imo Munang Okay. pagbaton po og kauwa ba, pagbatog respeto, delikadisa sa imong pagkatao, kay intelihente makaka. Okay no, yan igon po sa ni unya mabasa man lagi na Brad. Aha, ang atong gisgutan pagsimba dili pagbantay anang adlaw pahulay. Wa lagi problema na kay sila gani tungang gabi bisag unsang orasa, busag unsang adlaw, pwede kang magsimba sa Ginoo, worship. Ang mga Adventista bitaw sa gabi o kada gabi, kada buntag, doon na mi worship. Mahimo ni mo na. Pero imo ginang i-insert nga maunay ko as igpapahulay ay wa kada Okay no, adto ta higala sa pagpadayon. So salamat Brother Onar sa imong amo nga gitagad ang imong pangutana ni adtong miaging mga gabi no. So dinhi sa atong programa atong gipasabot nga kung maghisgot ka og pagsimba wala gyud ay problema kay bisan unsang adlaw, bisan unsang orasa makahimo ka sa pagsimba ngadto sa Ginoo. Gani ang inyo mahigalang Seventh-day Adventist na gitawag og midweek prayer, magsimba pagka Merkulis og Bernes gabi magsimba. Unya mag-worship pod kada adlaw, buntag o gabi. Daily pag-worship. Nga naman kay ang pag-worship sa Ginoo bisan unsang adlaw o bisan unsang orasa maka-worship ka ngadto sa Ginoo. So karon kung ato pong tawgon nga bisan unsang adlaw igpapahulay wala punta na no og ingno nato nga unang adlaw pahulay wala sabta na kung nagsimba man sila nagtipik-tipik og tinapay sa buhat kapitulo 20 bersikulo 7 kung imong tan-awon diha higala ang klaro diha sa nakasulat sa mayong balita ang Biblia Sabados gabi ito pagka-sunset ba gikan sa Sabados adlaw nagasimba sila nagpahulay sila o niya pagkagabi gipadayon nila ang ilang katiguman o naghimo sila pagpikas-pikas og tinapay anang gabi sa tuyo nga manamilit siya sa makaigsunan kay pagkaugma mo padayon siya sa iyang pagpanaw wa maghisgot diha nga tungod kay nagtigom sila ng gabi sa Sabado nga mauna na ang adlaw nga pahulay. Kay ang adlaw pahulay ang atong gibasa diha sa Levitico 23 bersikulo 3 nga matod pa diha nga sa unom ka adlaw magbuhat ka buhata ang tanan nga imong buluhaton apan sa kapito ka adlaw sa matag semana balaan kining adlaw tungod kay kinialan kanako bisag asa po magpuyo kinahanglan magpahulay kamo sid papahulay og maghiusa kamo sa pagsimba kanako kining balaora dili gayod mausab kay di man mausab magpadayon ni higala nga di mausab o niya kinahanglan sad nga idoktrina po na nato pero mas doktrina na naam na sa Bible sugo mo na sa Ginoo gani sa Santiago 2:6 ang maglapas sugo sa kasugo gikan sa balaod samara nga gilapas niya ang tanan. So di na nato laktawan igwapauling adlaw Sabado gitawag nag special day of worship og adlaw kana mga higala nga igpapahulay sa Ginoo. Okay, sa di pa tapuso ng atong programa ni ang atong theme song. Mga higala magampo kita, dalang panan ug makagagahom nga Dios daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong panalangini ang tanan nga mga nagapaminaw dad-a sa kahayag sa kamaturan nga mga laga diha nimo kini among pagadawaton tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala daghang salamat sa inyong pagpaminaw kini na lamang ang